Maayong adlaw ug malipayong adlaw Sabado kay nahuman man ang Biyernes gahapon. Kawan man eh? Bert, kutsara, Bert. Kutsara sa Bert. Kutsara Kawan man eh? kutsara. Ay, lami kayo ni. Kutsara sa Bert. Kutsara din. Sana dia. Oh? Setang ni agib ni. Kuan kini isa ni. Ambo tahan gikan. Lasa. Koy. Yapil og vlog ang tigwa nga. Lola, dali ka, Lola. La, dali ka, dali la. Dili kay dili ba na ko ni voice over. Gano, uy. Oh, kaon mo udi milon dai pananon mo. Sa gulaman ba? Murabi ka sa naman. Pero milon ni ha. Milon ni. Okay ni di mo. Palangga imo na. Imo po na palangga oh. Enjoy daghan imo enjoy kay dako ka og bulong. Imo na. Imo ni oh. Oh. Nara imo Bert. Bert oh Bert. Ah magano. Simplising. Ay, naman kutsara, dali ba? Imo kam soy. Ha? Mama. Oh. May apilat bahay ni si mama kay oh, naraw. Mama oh. Yung mga anak, kini mo anak ko. Ito, pagbantay lang aning ko anak. Pagbantay aning ko. Kutsara ni mo. Perting lami ano? Kung sabi yung ikasulti, yung ikasulti. Ano ba din kuan kutsara? Lami kini. Sama yung kasulti sa kung di mo. Lame. Lami. Lamat. Lami. Ikaw. Lami. Ikaw. Lami. Ikaw. Lame. Lami. Lami. Lami kaya ni asuli mo. Mabuso ginawa ni. Imang kutsara. Umuutan. Oh, kutsara. Kutsara. Kadaghan sa kong mga anak eh. Slog ba ka? Ano? Sunod ko daw ka dyan.